kuhaan kare jud. Kinaliwan. Ta. Sa mukha na yung mga driver si Papa Gabriel. Hinahinay namin na rin guys. Kaya ning bundak na pag-uwan. Dangag na pud agagyanan. Dili giwang ro pinundak ta mo. Tawana na pud guys. Hala, uy, Allah. Naghanag shoes ni Kim Kim oh. Yan na guys. Di namin malit og shoes ni Kim Kim guys. Kaya di anay shoes. Gikan ni Ate Josephine. Gikan ni Matessa. Ja, ha? Ito, nice ka, Juda. Nice. Kayo gisang mga shoes guys. Oh, ta. Tapos lakuya po. Na may unggoy nagkurumbabit na rin guys, tiya. Mag-unggoy ni Kim Kim. Nadapag isang paru-paruji. Ha? He! Natagak na imong paru-paruji, day. Isang paru-paruji man eh guys, tiya. Nadapag isang pakto. Dari kay umag paru-paruji si Ja. Ja, dapat isang shoes. Hika ni Ma'am Marilyn. Thank you so much ninyo guys. Sa akong las kuya guys, kasi sila nagilaba dahil silang mga ilang gilabhan ag ilang banig. Binta ng banig nga plastic kay malabhan. Yes no. Yeah. Kumbati mga kuyas. Pastila. Tarangan na rin sobras na yung banig. Binta man dari guys, man nagi sa mintuan ng Papa Gabriel. So ana mahatad na nila ilang banig. Grabe ga. Gumba na pang bras kana. Na guys, sila nang ibrasan ng ilang banig. Kung tangtang ng mga buling dala. Gidaw na ng itong banig. Pagkuha mong powder, mga ibubo dan ha. Kung powder nita imong itong ibubo. Powder ba ingon? Butangan og chlorine. Bati mga kuyas. Kung mahinlo na itong banig. Tara, balik na. Guys, kay magdiga mo sa pagupan ni Udto guys. Kaya anak ka guys, sa tanawa. Huwag ka ng sikwa. Ang daghanan dyan hinuon ka bunga. Yeah. Tapod. Tapod. Ito'y dagka na to ah. So guys, dagka na. Dagka na bunga sa sikwa. Kita ko na rin pipino guys. Kaya ang kilawon. Magkilaw pipino. Mukha ko powder. So guys, ang daghanan na pagkuan. Lapuanan nga. Palid o okra. So guys, magdiga mo sa kupan ni Udto diya. Ana man ang natak ang agamang din ang para paniud to. Gikan na Miss Mercado nagkuha Miss katong gi pada ni Mates para sa tos jang gi-share para atong Terry. Salamat ka Matesa sa imong gi pada. Thank you. Makakarating Mates sa imong gi kuan. Salamat. May buhat ni Kim Kim dari busy Miss Kim Kim guys. Ha? Hala bisig bata. Sa imong gibuhat? Wana loading. Tanaw ko sa Kingkoy guys. Ha? Nito tanin jo guys. Salamat ka sa Mates. May sendaan karon. Palit may og 1/2 lechon. Salamat. Ha? Lipante. Bente. Salapati. Lami po na sila pati ha. Kim Kim. Nudlo man taon si Kim Kim og sa guys, kitasan maning bajihan eh. Kumbati, na. Wow, yummy ko no. Wow, yummy. Dito ta guys. Ikog ko na ida ma. Ha? Abay ikog na ni, may ikog na ning manok, kunot. Ikog ko na ida dari guys ya. Thank you. Ito. Kim, Kim. Panis dari diara. Kana panit. Kana pake. Kana wings. Anahan ko. Pahit man mig 1/2 guys. May ay ulo yatok. Saan nagaray? Kain yung lumang ka. Saan taon siya? Hala pa yung dari guys. Tudlo man siya dari. Palit na mig tunga. Kim, saan tawag sikiting. Mga kuyas po. Naman na mong labas sa mga kuan. Very good ang mga kuya guys. Kay ilang gilabhan ang ilang banig. Hindi may batang na yung tago guys. Tiya. Yung mga nagkaan. Guys, naman naman nagpaniod to. Kim, naan sa mana Kim? Lia. Hala. Nabusog ba ka?
Usog kas lechon. Oh, si Zamang ko'y nagtudlo dato ganiha guys. Nudlo si Jas. Urot Manila kuya dusun. Ha? Urot nila dusun kuya. Hurotag? Dusun nila. No, pastilan. Gihurotag lechon. Guson lechon. Pastilan ning tago na guys. Wow, galabi Kim Kim oy. Galaan Lamat ka dumates sa mong gi-share nga blessings. Kaya rong madugangan in taon tong kuan last day. Salamat ka Ajo. Thank you. Pag thank you naman tes be. Thank you. Na, salamat pad ka Ajo ni Ate Josephine. Salamat ka Jote sa mong gi-share nga kuante. Kibaw na ka. Sa mong gi-share nga kuan nga tong teri. Salamat. Kung sa uban pa nga ning share sa ilang mga blessings, Trojika, salamat ka doon nindong tanan, guys. Ni Maribek na Singapore, thank you. Sila na nagdaro nga. Sila na. Narakahigdaan sa gabi eh. Muskitan na ka naman. Ha? Amas Oreo? Oreo! Kamusta naman ang imong eat? Oreo? Oreo? Bibi! Ikaw na yung bibi. Di man dyan mo sugot kaya sag namin laing bibi. Si Zara kuloy bibi. Pastila na. Guys, mga hamig buteng. Sari dia. Meron kang buteng. Ha? Katong nailimbahan ni Riboy. Pero si Diboy guys, tuwa nagudod siya sa asawa. Wala si Riboy guys, nagudod na siyang asawa. Para man, larang kahimus. Mi. Napadyoy sinyal sa agtang. Halo, mi. Hala. Ano ba? Anad ba? Di ilahon. Di sa ilahon guys. Ating hindi boy. Sakay ko day. Buing. Sabi ka papamor ka. Udagan. Tana guys. Kuang hindi boy. Dami kayo mga jumig butang di na mga ipainom ni Kim Kim guys. Nga jumig butang ni Kim Kim. May mo mong gitok-tok si mo Pareho sa mga butang ko na. Na, buing na. Pastilan. Ha? Butang, ha? Kad ko. Nga dyan may butang dari guys. Kaya mo ay amang ipa, inom ni Kim Kim. Ha? Kudkud ka? Sakay naman kadas kudkurang Idiboy. Na mga buwak ni Idiboy guys. Tambak na to Nambak. Tambok pagsagbot na. Lami na bakiruhag baka. Hindi ba naglugway sang baka to? Dari mi guys, kaya nga mig buteng ni Jack, kaya isang buteng. To this bay ka nga tumba man ag mga lubi. So dari mi nang on og buteng. Karing limbahan pa dir to Kung limbahan nga lubi guys ba to Hindi pagsaka. Di ba ka kasaka? Ay na may kurinti, may wire hadlok. To kay way kurinti to Limbahan nga lubi guys ba na alam yun si Jack kay limbahan. Ha? Hindi ko kasaka lobi bro, kapadat nga ligad saka. Sa? Buing. Hindi ko na dyan kasaka lubi guys, pero kapadas nga nagligad kasaka. Puspusan. Lislis ni mo pa der. Kinsa? Wala daghana ra bagabis Idiboy guys to mga. Kaya Idiboy guys gisungkit ra man ni isang butang. Sakto pa. TV pa katay pa inom ni Inday. Yan na guys, isang lubing murag kapadas ag purma. Murag magkapadas bitaw. Na. Awa guys, murag kapadas guys Isang butang ni Idiboy murag kapadas. Inam ka butang ha. Inam og butang si Kim Kim guys. Na day nagsuso dari sandas ng bahay guys Na day siguro dani isang kuan guys, tinaguang baji. Harinula. Idiboy guys kay hapsay dari isang bahay. Zara. Nagana pa sa kahoy grabe kahoy Idiboy di nagdani grabe kahoy pa imo. Naghana guys Paluwa. Gabi grabe nang Siya ro buntas pa kada ning grabe daghana magkahoy. Bugas naman. Ano pa bugas? Grabe daghana kahoy guys. Uy, asa ka? Hindi ka bagas gaw, bilog gaw. Salmon. Ang bugas ay pagtaguan, tulong mo ng bahay, pustaro, Daghana day kay sikretong bugas ani. Guys, ipanago ang Idiboy ang isang bugas kay di ni sa taguan mga hupot man og kalit.
Hindi mo yun? Ha? Sa may sudan mo Edi Boy? Bunga, baka. Adobong baka? Baka ni baboy. Baboy. Ano may buoy. Ito na guys. Itong imna ng butang. Guwang ikaw. Uy, matigbasan ang hose. Guwang, sinubay na ni. Pwede pa na. Basig na imang huda na. Di lagi. Ang mga ikaw. Basig na mo Di. huda. Siniskwila pa bang hudan eh. Di lagi. Ang buwang no di po. Guwang na. Dali araw na guwang guys. Mura basig ka. Ikaduhan na. Katong manghod, kaya Kana. grade 1 ba to? Totoo. Grade 3 naman eh. Tandad na. Karang butang guys. Kaya mangipainom ni Kim Kim. Ag butang tang. Ag bata ta. Kaya rong maado na ni isang yayay. Ha? Tungab day. Tungab day. Tungab. Inom na si Kim Kim og butang guys. Kim Kim. Kaya rong. Tinam ka? Ito lang. Sorry kon. Wow. Lami day. Tungab Tamis, no? ba? Tungab ba? Tamis, Tungab no? ba? Tamis. Tamis? Tamis no? Ha? Hindi. Lingi man. Mura man Ha? ko an. Tamis man good. Tamis. Ang taba nga. Tamis. Uy. Hindi, tamis ito. Tamis. Tamis daday para na skuan pa cleansing sa imong kidney day ha. Pahinlo na sa kidney ba? Go! Dana guys. Manginom tanin sug butong. Lami Kim? Lami? Wow, yummy. Jawi-jawi. Dah, pinapijeng-pijeng day pa mo inom. Murang nahubog sa butong. Kumbati Kim, kana Kim. Dupitan. Wow, lami uy ha? Patang dari. No, na lang. Sige, tungab. Tungab. Man buot. Hayo buot. Bugat. Bagat. Gamatoy ramang gud na. Bi ko, asa. Asa. Ito baso to ha? Baso ko? Ito abas. Kanang baso o naidako sige la. Kana im na isi. Na. Kana. Kumbati. Malami. Isa to siya lama. Ate kon si anak ni Idiboy. Ti Wildy. Na si Wildy. Anak ni Idiboy guys, ha? Sige ra pagtanaw siya Guys, Wildy. Gabi ay. Kasi Mana anak ni Idiboy guys. Si Wildy Tos Manila. Hindi ba ka? Nginam tanan sug butang guys, ya. Nginam tag butang dia. Niya oy. Naday hud ka na day. Pero masig ihi day. No. Liya. Masig ihi ba? Ada bunga. Sakto lang eh. Very good. Aba, Gabong lagi. Sa imagination ag. Imo magigupit-gupitan. kat bagtag. Kat bagtag. Nabaka ni Idiboy guys. ba? Lah. Hadlek man. Ngita sa mga ihi. Ihi betigi pagita. Saan? Gukdon ka diha. Luruson jud ka. Ana nabsab di surbo kuno ka manabsab ka. Kita na paanam dagan-dagan na. Sa- Kita ko dyan pa agas magdagan-dagan. Sabi dahil Idiboy. May mo na ihukot. Taro na makabuhi. Nabsab na dinara. Nanara ka na nabsab. Ako sigang pagpalwa. Naadyo ng paluwa. Hadlok ka mo na mukha magpaluwa. Uy, padapli ng paluwa. Pasan tinay na. Lagi madaot ka ng tinai. Kuano? Nga. Dako tong bakang ate pa no. Dako tong baka ni Muti. Sa pujagat. Dirang miliwat ka, ba't kapituunan dia? Anang kahimus ka jugkuan guys. Jang nati dia. Ngingi. Diarag motoran niya hatang mauna. Na kamaling ni Idiboy guys. Ano mo dia? Dapas buwak. Ano namang nanawag kas mga buwak ngi. Haglik sinda-haglit ha. Nabuang man nagkukut uy. Luuy. Ito, patasan mo, bitik mo po. Maupod. So isang nati guys to. Puhuno na may nga napod natin na. Te. Gurmulit sa bata. Pa. Hupa. Madyo lang magburos na tong kuang ate. Pabalan di ay. Barasan tong Arang kahimos ang isang nating Idiboy guys ya. Napa si. Kuan ron duha ka buwag tengah. Arang kahimos Arang kahimos ka jo. Bugawit isang igit. Mo na kabisihang Idiboy guys. Dari isang kuan. Balito ho na gaw. Bye. Balito ho. How ka day karon unday?
Hagdi ko sinday. Arang kahimus. Arang himus ah. Arang himus ah guys na. Sunod man ay po nimo ini boy. Tanawa guys. Sakdi sakdi. Tah, grabe ga. Tumba pa ni. Basta mga mo. Grabe ngajud kahimus. Nambulag ko tinggaw, tulog ka buko tinggaw. Bulog tulog ka buko ting. Igapit og ibong ito pakuan na to pakaim na to agmit tin. Uy, Hay tuy. aning nganlan. Sa yung ngani mo? Ming, ming. Ming. Ang tawag ni Ming. Sabre ya, Ming. Tuan ni subay na nga tos kuan. Gapog lawas. Hangad laman nag-ina. Di lam na kadit tijaran katong una dakso. Hi guys, alam mo ang gupit na murag ug tataw. Lolo ba? Dara guys. Negro ka jaday. Negro. Mo putik-putik pa kunin mo pero gwapo-gwapo ka gamay baylo na. Labay na ko naong. Kinintos baylo. Guys, labay na naong. Puno kunin mo kinintos. Ah, may magwang. Sabar yan na. Nasukos oryo pag yung baylong magnaw kapag ihas na kuno magnaw. Magupit ko ka siya. Sorry guys. Sorry pang. Nana, Mates. Ko ang idi boy dia katong ang ipahatod. Palihog ko ha. Di lang niya tag. Let's ko. Gadara kang idi boy Mates da kay bawal sa pilay ha. Di pa ni kaigo no. Dai jang 200 ni idi boy. Mob. Di gali madel. Kay bawal na ka idi boy kasi na iko na atong tiri. Dai. Salamat Mates ha. Dana, ko ang idi boy kay Dai mo yaya. asner man imong motor. Mingaw nimo. Dasa bitaw. Bitaw mo. Sila skin mo to guys. Sila skin Ayaw mo to magwang. si Idi Boy. Ito baby Oreo. Kiat ka ajo. Bebe. Guniti ha kan sang matagak. Taw na sila Matesa, hatay na sila. Thank you. Gunit ken, gunit. Hawid di mo kuya Idi Boy. Saya dadto war pitik-pitik. Gunit. Gunit be, imong kuya Idi Boy. Hatid na sila guys. Masuk kan bekad naginit ngan buntag ning beuneuh karon bekad naginit. Pastilan. Narabay langgam na guys nang itlog o nang miso na si babaw na ibabaw na. Guys, unsa guys, mora na imong video karong adlaw. Salamat sa inyong pag-uban namon. Unsa adto ninyo kalimti pag-like ug subscribe among channel. Unsa see you tomorrow guys. God bless ug amping mong tanan. Bye-bye. Salamat guys. Salamat sa pag-uban.